Human kita maluwas, pagsulod na to, makaton kita sa pagkahinalad aron mahimo kita ang kahumot ngadto sa Dios. And we see that this bronze altar, it was covered with 2 layers of bronze. Makita usab nato nga dunay duha ka layers ang tumbaga, duha ka patong. The first layer deals with our sinful being. The first layer of bronze deals Ang with unang our layer, sinful being. ang unang nga layer sa tumbaga muni nang nagbatok sa ato ang And the second layer deals with our selfish nature. So ang unang nga layer sa tumbaga nagbatok sa ato ang masalanon nga pagkatao. Unya nga ikaduha nga layer nagbatok usab sa ato ang makaugalingnon nga kinaiya, selfish nature. So we are by nature, we are self-centered people, selfish, ambitious, rebellious. Sa kinaiya kita mga tao man kita nga selfish, masupakon, rebellious, makinaugalingon. So among the Levites, the tribe of Levites, they were the ones serving in this tabernacle, and among them was a man by the name of Korah, K-O-R-O-H. Among the Levites who served, there was a man, his name is Korah, K-O-R-O-H. Korah. Yeah. Yeah. He was a Levite. Yeah, he was a Levite who served, but he was dissatisfied with his God-appointed position. He wanted to be a priest. So mo ni example no sa selfish nga nature. Si Korah, usa ni siya ka libihanon nga nag-alagad pero wala siya makontento sa iyahang yun, gusto siya nga mahimong sacerdote. Among the tribes of Israel, only the tribe of Levi can serve in the tabernacle, and only one family, the family of Aaron, could be the priest. Sa kaliwatan sa Israel, dunay usa lamang ka tribo ang makaalagad ingon nga sacerdote. Ingon nga libihanon. Ug usa lang pud ka pamilya ang makaalagad ingon nga sacerdote. So Korah was a Levite, but not a priest, but he wanted to be a priest. So he led 250 chiefs of the congregation, and they came to confront Moses and Aaron. Si Korah, libihanon kini siya apan dili sacerdote. Nagdala siya og 250 ka mga rebelde nga mga tao aron ilahang atubangon si Moises, i-confront nila si Moises og si And Aaron. in Numbers chapter 16, verse 3, it says that they assembled together against Moses and Aaron and said to them. Kunya sa Numeros 16 versikulo 3, ilang giatubang dito si Moses o Aaron. Kunya nag-ingon sila. And they told Moses and Aaron, they said, "You have gone too far, for in all the congregation are holy, every one of them, and the Lord is among them." So dato. This You is have gone too far. Numbers chapter 16, verse 3. If you want to look in the Visayan. Yeah. Let me read, brother, so I can. Yeah.
I think easier if you look at it, huh? Yeah. It would be easy. Oh. 16 verse Verse 3. 3. Yeah. Okay. So he said, Oh. why then do you exalt yourselves above the assembly of the Lord? Kunya, ingon dahil siya. Og mingon dahil sila kanila. Og naghiusa sila sa pagtingop sa pagbatok kong Moises. Og sa pagbatok kang Aaron. Og mingon, hilabihan ang gahong nga inyong gikuha alang sa inyong kaugalingon. Sa natanaw ninyo nga ang tibuok ng katilingban balaan tagsa kanila og siyo ba anaa sa ilang taliwala. Usa ngano nga nagapahataas kamo sa inyong kaugalingon ibabaw sa katilingban ni Jehova. And Moses replied, and I'm going to read from Numbers 16, 9 and 10. Moses said to Korah, hear now, you sons of Levi, is it too small a thing for you that the God of Israel has separated you from the congregation of Israel to bring you near to himself, to do service in the tabernacle of the Lord, and to stand before the congregation to minister to them, and that he has brought you near him, and all your brothers, the sons of Levi, with you, and would you seek the priesthood also? Is Numbers 16, 9, and 10. Unya mitubag si Moises nga nag-ingon, ingon nga daw jutay kini nga butang alang kaninyo nga ang Dios sa Israel nga nagagahin kaninyo gikan sa katilingban sa Israel sa pagdala kaninyo hadol ngadto kaniya sa pagbuhat sa pag-alagad sa tabernakulo ni Jehova o sa pagbarog sa atubangan sa katilingban sa pag-alagad kanila. Og na siya nagdala kanimo sa haduol ug ang tanan mong mga igsuon ang mga anak nga lalaki ni Levi uban kanimo og nagtinguha usab kamo sa pagkasaserdote. And now I'm going to read Numbers 16, verse 28. And Moses said, hereby you shall know that the Lord has sent me to do all these works, and that it has not been of my own accord. Numbers 16, Unya 28. mi tubag si Moises ug miingon, niini maila ninyo nga si Jehova nagsugo kanako aron magbuhat ako nining mga butanga kay wala ko buhata kini gikan sa akong kaugalingong hunahuna. So Moses is telling them, God is the one who chose me to do this work. It is not something of my own choosing. So gisultihan sila ni Moises nga ang Dios mo'y nagpili kanako para magbuhat nining mga butanga dili ni sumala sa akong kaugalingon. God has already given you a privileged position by becoming a Levite who can serve in the tabernacle. Ang Dios naghatag na kaninyo og privilege para makaalagad kaniya ingon nga mga Levihanon o makaalagad ngadto sa mga tao. But now you want to be a priest. Nya karon gusto pa gyud mo mahimong saserdote. Let us see what God would say. And it says that God came, the earth opened up, and they swallowed up Korah, and the leaders who were with him, and the others who rebelled against Moses, they were burned with fire. Unya kabalubog unsay nahitabo ang yuta mibuka unya ilaboy silang Korah ug ang uban kanila gisunog sa kalayo. So this was God's judgment on this rebellion. So mao kadto ang paghukom sa Dios sa rebellion. But they were carrying the incense burners, and the bronze from the incense burners was collected and used to make the second layer for the bronze altar. Unya ilahang gikolekta kadtong